Plitihan sa mga public utility jeepney sa Davao Region, lauman nga muusbaw. Atong sayron ang detalye ini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sumala sa LTFRB 11, dunay sugyot ang ubang transport group aron makabawi ang mga PUJ drivers. Layusan kabadayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Magpatuman og laing usbo sa plitihan alang sa mga public utility jeepney ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 11 subay sa gifile nga petition sa mga jeepney operator. Kini tungod gihapon sa nagapadayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Hinumduman nga kaniadtong bulan sa Hunyo, misaka og piso ang plitihan hinungdan nga anaa sa 11 pesos ang minimum fare sa mga PUJ. Gani, ginatuki pa sa LTFRB kauban ng National Economic and Development Authority ang insakto og balanse nga usbos sa plitihan aron dili maglisod ang ubang commuter. During one of the interviews nga akong nabasahan sa atong bag-o nga chairperson, si Chairperson Garafil, she made mention nga ilahag yung paminahon ang mulo sa ato ang mga operators and transport groups. On the part of Region 11, we did not receive anything from any petition for that matter. Pero we will be awaiting for the decision of the central office. Busa, gikalipay kini sa ubang PUJ driver. May noon, pangdungag sa kuan, pambugas ba? Apan ang ubang commuter, mialma sa ipatumang usbaw sa plitihan. Adili okay kay maapektuhan atong mga panrabaho, mga pamaliton. Magpait gyud ta kay mo-increase pa ang pamasahe. Sakit kay samo kay tungod student lang man gud men then amo ang mga parents kay naglisod pagtrabaho kay of course kay ikanta sa pandemic. Dapat magula siya 15 atong minimum. Pero pautanan mo gula na kung mabot ng 3 atong pasahe, kaya pa mas pasahero. Dapat ang atong gobyerno ani mo patungayod. Sumala sa Southeastern Mindanao Diversified Driver and Operators Cooperative o SEMDOC, dili pa igo ang piso nga usbo sa plitihan sa mga PUJ. Gani, kinahanglan usab ikonsidera sa gobyerno ang mga commuter. Sara, lauman nga mogawas ang opisyal nga plitihan sa mga PUJ sa ikaduhang semana sa bulan sa Setyembre. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.